So update for today's video. So mo nila gianan day. Ansa ka day? Kamang. Ang ringkot pala to. Hello ikagi. Hinaot ang tangan ay pa-bring home. Atro lang hugasan na to. Welcome back again sa ating YouTube channel! So for today's video everyone, so muna siya ang pa-part 2 sa amo ang road trip ganina. So yun na nga best, then nami sa ilahang barangay actually. So muna to, lakaw nami padong sa ilang bukid, chika. So muna to, dahil po kayo, so as you can see, naka-raincoat ko dahil kaya ako gipadas bag, buring dako dito ay. Okay, nagbotas mo kung pinabang-bangga. So grabe lang. Ay Rami! Halata jud kayo ang buring. So mo na to siya na si Ira ang katong tag-iya sa daan gano. Kapitana Gina gano. So yun na nga everything, every chika. So ayan na nami sa basakan pinabonggang-bongga. Sila po kaya mga gan pero it's okay kinakabutas kog pinabongga. Ayan si Red Chili. Hi. So mo to ako yata na sa layo-layo ayon. So mo to na nabok meron sa pa nga dako kay na lubong ko dai. Pero gwapa man gihapon bayot. Dili mo problema. So yan ang gisugat mi ni Ira. So thank you so much. Sugatan mapugata, di ba ka narani paliton? Tapos naato lang nga ka na masugat ba? Sige nga to na. So yan ang everything tara si Ira. Hi Day. Isa mamata dito. Daghan. Taga diha. Oh, nya taga dito ko. Patay. Diyos ko ginawa ito ko si ilaw. Dapat mag-ilis sa daan. Ilang to para presentable ba? Ah? Magaon na ba ko Day? Kaya mamirti magaon Day. Lahi radyo na labuan pag hindi bo. No, okay. So muna to everything chika. So yun ang aning agi na si Ira. Yun mo to, dahan ako nagtao sa ila Day. Oo, so oh my god. Wala ako nag-expect chika ganon. So ayan, so unya lahi na po itong vlog day ako i-video. So karon dira kami sa daan. So ayan, chika-chika muna tayo storytelling ganon. So kagli. Oh, bit-bit yung chinas badangon. Di ba bongga? Medyo mga sound effects. So nga nila nandalan diri Day. So kung tinguan kailangan magdadyo kag butas kundi ka ganahang magtiniil. So sakto ra jud kayo kung plano nga magdakog butas Day. Kay mag chinilas ka na, humanda ka bayot, tagatuhod ang lapok Day. So ayan medyo nahilom tag kadali no. So tsaka kaya kung buhok Day. Bako kadag klido nya. Dapat presentable. Kanya. Mga on me dito na kailangan ka po nakaringkot yan ko Day. Para maikog sila bang taga kuan. Taga trabahantis krusada Day. Sana all nakada sila Day. Ako wa jud pero okay ra. Kay ga raincoat man ko. Ganon. Wow. Oo, di man guro na basta imo short. Di. Di pagbasa ko sina kay naka-jacket ko, okay ko nabasa kay dako kan sigli. So medyo ano lang, medyo anong tawag dito? Medyo nabasa gamay ganon. Medyo basa. So ha? Siyempre nakabota ko Day. Ikaw, oh, punit sumayang Day. Oh. So ayan, so mo ni siyang ikaduha na mo nga nakabalik mi din sa ilang lugar pinabonggang-bongga. So actually guys, layo-layo pa siya. Layo-layo pa siya. So moagi pa mi atong medyo murag buntod-buntod. Mo ba sakto ba kuno? Moagi pa mi ato katong nagdawa-duwa yang manghud ba? Di ba? Oo. Ha? Oo, nya moagi mi ato katong medyo murag lawom jud kayo siya nga sangi Day. Oo, pero doon na lang to sa ilaha. Dako kay lang sapa bayot. Murag swimming pool. Kuya mo baha nig dako na humanda mo bayot di ka uli. Manakay lang po yung bani padung ato. Uniton sa dagat Day. So yun na nga mga bayot. Sa Day pisik? Ayun. Bagoy. Tapos yung sirit. Oo, nasirit. Oh. Yung sirit siya bugan Day ang lapok Day. Muna ko kalagutan ni nanay niya na magchinilas ka. Itulob din mo sa kanila tinamakan bitaw sa kabaw. Oh, sirit na yun ba.
Pinabonggang-bonggang sirit ba yun? Ang sang tubugan dahil yung wabay tubig. Naginuo ko kadangog ba rin ini? Uy! Ito siya ubos po nito. Lagi nabasak na yun. Gulaban! Kaya mo yan! Hala. Hala. Oh, ano na? Oh. Sige, go. Sige. Oh. Oh. Ano sa bus na yan? Ano ba sa kagay? Bring. Oh, kamang pamor. Oh. Oh, wow. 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 O, diba? Nakatabok doon. Jumega na itong buring dahil. So, feel na kung marag doon na lang. Doon lang, tas tunga-tunga ba? Di, kaiksag ka diha ah. Mo naman gutong buntod day. Ngiglog song, wala ilahan naman. Wa. Sila bayot lang to. So, ayan everyone. Stress na ko binabuang guys. Kaya as in lapok kid siya. Da mismo laom sa kakahuyan ng lakaw-lakaw din. Meron pang mamatay sa daan na, ay, mga lugsungon bitaw kayo day. Naiglugson nimo ba niya? Nagiuwan ba ya? Dang pananaw nimo nga murag punya ko sa andagan ko sa murag break bitaw pamati nimo. O bitaw. Nagakos na kayo. Ambat sige day, hapit may mapuwak sa lubutan day. Ako. Sabi na ikon orhi. Hanga na mo tara pagkasagka. Iglubag. Oh, bag pa. So, nakalapok. 1 hour later. Oh. Oh, so, uy, ginuo ko kadangog. Sumali siya ang itsura sa among gibaktasan bayot. Oh, kita ka na. Oh, sabada. Muna, comment di ba mo? Basta na kaon mo, may problema mga nanindahan. Sus, napaka-basic lang. Ingana lang ba? Nakadangog sa nalatayan dahi. Kavotas pa dito ko. Koy, ginuo. Putulis video, gara kalisod, dahil ginunitay lang. Paglig kayo na. Ano ko? Ay, sa puta. Dire! Sa update for today's video. So, mo na ni Dae. Nga na mo kalbaryo nga giagi bayot. Uy! Lansa ka. So, mo na ni Dae. Sagkaon na po kayo. Ito ipakita na ko sa inyo. Di ba nagulat ka? Sagkaon kayo Dae. So, mo na nagyana nila Dae. Yan. Di ka ang pagkaon ko sa sungon. Oo. Diyos mio, Marimar. Makapangugat mo ka. From the word pangugat. So yan everyone. Medyo layo-layo pa siya. Hapit na rin minabot di ay. Then magbabay na ko day. Okay, medyo na-stress na ko day. Kapoy na ko wara-wara. Diyos ko ginuo. So babay na day.